kining suborno-suborno nahitabo na gid ni panahon ni Jesus. Ang kwarta gid ba mao'y gamiton. Primero si Judas mao'y gisubornohan haron madakop si Jesus. Karon nga nabanhaw na sad si Jesus, ang mga gwardiya na sad nga nagbantay nga nakasaksi gyud pagkabanhaw ni Jesus, mao na say gisubornohan. Gilingay mong tupad ina nakadawat na kag suborno. Kadawat na. Uso gini sa ato ning suborno-suborno. Abisan din sa atong nasod karon grabe man kaayo ang kanang sukad dili lang karon, sukad paginis una. Basta lagi sugod kog butar sa una kanang active na 1992. Niya apil na ko ato mga kanang diskusyon, lalis-lalis panahon aning politika 1986. Katong nag-people power ta, sugod na ko ato. Nya unsa man kasagaran accusation kana yung gamiton ang kwarta aron matuis ang kamatuoran. Kaning kwarta pertining mutuis og kamatuoran. Karon naay mo ingon 30,000 ang na apil sa EJK sa kadtong kang former President Rodrigo Duterte nga war on drugs. Nya pag-abot dito sa ICC 43 na lang. Ang asa naman sa to ang 30,000. Kinsa man say gasigig sulti ato. Apil pa man gani ato ang mga mainstream media. Nya karon sa 43 naa na say ning mga witnesses nga ning baligtad na sad, nanulti na nga gisubornohan ra ko, tagaan kog ingon aning kantidara. Makaingon sa tinuod baka ni nga sa una atake siya diri, karon di ana sa siya speakers. Nana bisan sa atong mga politicians karon sa una pagsugod sa kumpanya diri sila aring partiduha, karon di ana sad sila speakers. Unsa man na agad-agad lang o kinsay dakong ikasuborno. Sige man na karon, sige ana-ana ba. Nya muratag mabuang magtan-aw sa una diri, sa karon diri, sunod sa diri. Kinsa may kusog mang suborno karon, Team Marcos o Team Duterte? Ayon lang magtubag. Ano bang ato ng pamalandongon? Nya sa mga original sang nanagan, hay may dali subornuhan kadtong nanagan nga tuwa panig sa Team Marcos o kining Team Duterte. Hay man rin nagbali-bali, hay may nagkanang nagtabok-tabok ang katong original nga nag-line up sa Team Duterte o sa Team Marcos. Kanang mustik sa ilang partido, maunay atong butaran tingali, usa na sa mga qualifications, pero kanang magtabok-tabok na mamangka sa 2, 3, 5 ilog. Oh, bati man na. Panalitan, ikaw ba na? Karon imong asawa, duog nimo. Sunod si mana, to ana sa spari. Okay mo ana? Pari. Ni pari di ay. Okay mo ana? Di, oy. Wa na siya faithfulness. Og dili sa na makahatag og dakong kaayuhan sa atong kalibutan og sa atong nasod. Kanang mga baruganan nga way angkla, kana bang mga sakayan nga way angkla, mga barko nga way angkla, way pundo nga solid, paliron ras baud sa mga tentasyon. Ug mao na nahitabo sa atong mga leaders sa atong nasod, mao nang grabe ang pagkahugno karon sa atong nasod in terms of economics, in terms of peace and order, in terms of kahiusa, unity among Filipinos, especially among leaders. Wa na naron mahitabo. Nga naman, kay kana laging batasan, suborno-suborno, sa daghan lag ikahatag nga kwarta, mao'y atong sundon. Pero tanawa si Jesus, tanawa ang iyang mga sumusunod nga original, sama nila ni San Pedro. Tinuod, nakapamakak si San Pedro. Pero sa iyang gipakita karon nga gibasa sa unang pagbasa,
Iya nagyong ligon ang iyang baruganan og bisan pa og hulgaon na sila sa kamatayon, bisan gani gipampatay na gid sila. Wa gyud mausab ang ilang baruganan nga si Kristo mao ang Mesiyas, si Kristo ang nagpakatao nga Ginoo og gipatay sa mga makasasala, pero nagpakamatay apan nabanhaw. Gilingay mong tupad ing na maubasad na imong baruganan. Ha? Mausad na baruganan ni San Vicente Ferrer. Si San Vicente Ferrer mangita gyud kamatuoran. Dunay panahon nga murag ning shaky ang atong simbahan, panahon niya nahimong duha ka buok or natulo ba to ka buok atong Santo Papa, ni claim og pagka Santo Papa, pero nangita gyud kamatuoran si San Vicente Ferrer. Gani iya gyung gikumbinser katong iyang gisuportahan na dili di ay mao ang nahimog yung tinuod nga Santo Papa. Iya gyung gikumbinser undangon taning atong pag-claim adto ta, mutahod ta sa tinuod gyud nga Santo Papa. Ano ba mangitag kamatuoran bahalag sakit? Sakit maning kamatuoran, kasagaran gyud. Sige, lingi arago na imong tupad ing na wa kasakiti anang imong naong ing na. Kaya karon daghan na kayong gisakitas ilang naong, ang ilang buhok, sakitan na sila, magtanaw sa ilang kilay, sakitan, magtanaw na mga kunot-kunot diha, sakitan. Pero wa gyud mo kapasalamat, wa kita kapasalamat kadtong batanon pata, pagkahamis na tog naong, pagkanindot na tog mga buhok. Na uban gisakitan na sa ilang tuhod, ilang hawak, niya magsigig reklamos, Ginoo, Ginoo, ayuha taon ko. Huna-huna aragot to nga, karon 80 na ka, 70 na ka. Kadto di ay 10 anyos pa ka, nga ris 30 anyos, mao din na imong gibati. Wow, niya nakapasalamat kas Ginoo ato, basigwa. Karon mao na ning panahon na magsigi kag pasalamat. Ginoo, salamat sa pagpahinumdom nga dili di ay permanente ang akong himsog nga lawas, dili di ay permanente nga hugot ang akong panit, mangunot gid ni madugay, dili di ay permanente nga ang akong utok sharp kaayo, dali na di ko makalimot bisan gani sa akong birthday usahay malimot na kong kaning akong bana sa una, kada gid namo anniversary daghan kay ni siya pakulo nako, pero karon nagsige na laghagok wa gani ka great. Ano ba? Pero natural di na. Dawat ka matuoran. Di ba? Dawaton ta na. Nya mo dawat sa mo ka matuoran. Nga kining nagwali karon, posible mauna ni ang atong last nga pista. Di ba? Nga magkuyog ta, isip ako'y inyong parish priest. Tinuod, ato lang ning isulti dinhi na atay request kamo na asad mo'y request nga ma-extend ta dinhi tungod aning daghan patag bayronon, daghan patag ayuhonon, pero di man na mao'y kamatuoran ang ato mang authority sa archdiocese mao'y masunod. Ato sa nang dawaton, o dawaton ang atong gihangyo, oh, praise the Lord. O di sa dawaton, ay, wala di na ta magsigig reklamo, di na ta magsigig, pabor-pabor, pabor-pabor. Ayaw, ayaw ana. Tahura ang authority. Mao na, dili na to ituis ang kamatuoran. Diri sa atong tubag sa Salmo nag-ingon, ampingi ako o Dios, kay ikaw man ang akong kalauman. At the end, wa gitay laing lauman, dili tao, dili padersiano, dili kamo, dili ang atong mga benefactors and donors ang atong kalauman. At the end, ang Ginoo ra gyud. Muna ako karon maligya magitaning atong slot kay pista naman nya kinahanglanon kay nato napatay pila paning ato rong kuan atong GHDP 27,309 pa ang atong halin, napay 42,691 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Sa inyong paminaw nining atong 2 weeks niya kutob ra ni karong May 3 mahurot ka ning 42,691 og kahalin. Sa inyo lang paminaw mahurot dili.
Uy, kusga, oy. Ingna lang kung way siguro. Kanang, ay lang kong kabala. Kung ato yung tuuhan ang Ginoo, mahurot gini kay tandugon manas Ginoo ang atong mga kasing-kasing. Ako, kamong naminaw dias online. Mamalit raman gid mo aning slot. Pila ra gud ng 100. Kung kitang tanan madasig sa pagpalit ani, hurot gini. Pero mudaog gani ang yawa nga kusog ay manintal. Muingon ra gyud, ayaw na. So, saon sana. Aw di gini mahurot. Nya posible nga dili nato madayon ang ato mga plano kani mga activities, labi na gyud ang atong pagpanghatag og bugas, pagtabang sa mga chapels nga atong ibilin karon kay posible mang last year na ni nato. Dili gina madayon kay unsa may atong ihatag kung di ni mahurot og kahalin. Pero ako, wa jud ko'y gamayng duda. Salig yun ko ninyo. Salig sad ko aning atong mga followers, mga online nga muhatag ra gyud mo tag 100 gikan karon hangtod May 3. Nya naman ni challenge nga 12 slot challenge 1,200. Salig sad ko nga naa sa uban diha kusog kayo magpa-challenge. So na may 796 nga challenge. So kini mga igsoon isandig tanis Ginoo. Di na ni isandig sa tao. O kamusang mamalit og slot kay bawo sad ko nga inyo nang gibuhat tungod kay nisalig sad mos Ginoo. Wa mo mosalig anang kwarta nga inyong gihuptan. Congratulations. Og ang atong Ginoo maunay muhatag kanato sa tanang butang. Diri sa atong ebanghelyo niingon diri nga miduol si Jesus or miduol sila ni Jesus og ang gisulti ni Jesus kanila kato mga babay ang kalinaw mag-uban kaninyo. Usag gistimaan mga igsoon nga ang Ginoo atong gisunod bisag unsay atong buhaton taliwa sa kalisod, taliwa sa daghang pagsulay og mga sakit og kasakit malinawon gyud ta. Gikatapusang lingi sa imong tupad ing na malinawon ra ka karon. Hingna kano na sa imo rong nasinati malinawon ra ka. Kinsa karoy mas malinawon ang Team Marcos o Team Duterte? Ang mga kandidato nato karon pila na lang kaadlaw ang kuwang 30 minus 21 9 plus 12 pila na lang 21 days. Sa 21 days karon nila nga nag-anam, nag-os-os, malinawon ka sila? Kadtong malinawon, congratulations, pildi og daog, malinawon gyud mo. Nya mailhan ra gyud na nato ang malinawon, nganuman malipayo na silang magpadayon silang pangumpanya, di na sila magsigig panaot, niya ikaduha, di sad na sila mohonong pagpangalagad, pildi og daog, mga lagad na gina sila. Pero kining mga yawanon, ratol kay na sila karon, ratol, di hapit katog, o niya, og maudaog na sila, daghan kay na sila bawionon, mo nang mangurakot na sila maayo. Wa na sila hapit agi, mo na ato sang sangsuwayan og pamalandong, sa naglingkod, kanang ni Angkon og Team Marcos og Team Duterte, pulos man na naglingkod sa atong pangagamhanan, ni agi man na silang mga posisyon. Kinsa kaha ang kusog yun mga lagad og dunay nindot nga agi sa atong Pilipinas, ang Team Marcos o Team Duterte? Ay nalamog tubag, mamalandong ta og maunay atong suportahan kung gusto tang maduol-duol sa Ginoo. Ato ng choice, ato ng judgment, pero mangayo taglamdag sa Ginoo. Ang Dios nga nabanhaw, mubanhaw unta sa atong nasod karon nga murag hapit na mahaambak sa bungaw sa kadautan. Manindog ta. Ang lubganan mauna siya'y butanganan sa mga patay. Niya kanang patay, matod pa ni San Pablo,
Kanang kamatayon bunga na sa sala. Muna inigbutang na sa kaning tao nga patay didto sa lubnganan, expected na siya nga makasasala. Nya kanang tao nga naa sa sala, gitawag na siya anaa sa kangit-ngit. Muna kinahanglan ang lubnganan ngit-ngit gyud, nakasuway na mo gilubong mo. Pangutan ako no imong tupad na nakasuway ka. Ma-imagine na to ba nga inighalop anang naang anha mangkas kulumbari or anha mangkas nitso or anha bakas yuta ilubong, tabunan man na, halopan man na ang nitso, inig pinising ana, bisag gamayng hayag, wa na kay makita dito sulod Purti siguro ngit-ngita, distingin ninyo. Nya sultihi o niya midinhi kung sa inyong nakita samtang gilubong mo. Di sa yun tingit-ngita yun. Kani ingon ani, og isilyo ning tibok simbahan, nya pinisingan, adi kita magakinitanay din Mao na kadtong bato nga giligid o gibutang sa pultahan sa gilubngan ni Kristo, nagsimbolo to siya og sala. Kay ang sala maunay mohalop sa atong hunahuna o kasing-kasing aron ang atong kinabuhi ngit-ngit. Kana bitang sala sa garbo, tanawa ragod ang mga taong garbuhon, din na sila kakita sa ilang kuyog sa balay. No, nagoy uban in taon magluhod-luhod og pakiluoy nga ayaw ko sige hig insulto, ayaw ko sige hig yaw-yaw, di gyud maminaw. Ana, kay nga naman di na siya kakita, ngit-ngit na ang iyang hunahuna o kasing-kasing. Lingi ako no imong tupad ing na kakita ka nga napay daghang slot nga palitonon ing na kano na kakita ba ka ana na may lamisa dias gawas nga namaligyag slot, kakita mo o dili? Og di kay mo kakita pasabot gihalupan mo sa sala. Og unsa man ang sala kadao kana bang ang imong kwarta para imo ra gyud, di gyud nimo itabang sa simbahan. Garbo sad. Sige pamaligyag slat yang parian sila repahimos ana say labot ato diya manimba ta anong sing tagpalit anang slat. Ana ba? Garbo. Or pagka materialistic, kana bitang ang imong kwarta perming kuwang, kay kani manggong mga materialistic people, mao na silang mga tao nga pamati nila murag perming kuwang, di ko na sila ka-appreciate sa ilang sweldo, kuwang, tagaag bonus, kuwang, maghimo na sila balay, inihumas balay, kuwang na sad. Perming kuwang, hastang asawa, kuwang, ang bana, kuwang, mao na usay punan. Mao na sila ang mga materialistic. Why pagka kanaganing tagbaw? Mao na karong naglisod og maayo ang mga empleyado. Ngano man tungod kay siging pamalit anang kuwang. Nya na nay sobra na nay gipangtaguan wa na gani magamit, na naday gipang abog na lang, nay uban na nga donut na lang ganang uban. Pero sige pag yung palit og bag-o kay kuwang. Maunay mga materialistic. Lingi imong tupad na sad. Ang di mo lingi, di mabanhaw. Ing na kanang naong nimo napay kuwang. Napay kuwang o sakto na. Oy, hastang naong kuwang ang gihimos Ginoo, gihisgutan na gabi sa Easter Vigil. Ang kanang gibuhat sa Ginoo niingon siya og nakita niya ang tanan niyang nabuhat nga maayo kaayo, very good. Pero inigtan-aw sa tao, kuwang. Ang akong buhok, not good. Ang akong kilay, not good. Ang akong unsa pa na diha, not good. Ang akong pilok, not good. Sumpayan gyud. Ang akong kuko, sumpayan gyud, not good. Mo labaw pa kas Ginoo.
Mao na kay gihalupan naman kas bato nga nag-symbolize sa sala nga mao'y mo clog up nato. Mo nang nagbunyag sa tagabii og mga adult baptism nga naman symbolic gihapon na nga naniguang na lang gihalupan gyapon sa sala pero pagbunyag na abli na. Karon magsugod na sa atong nobinaryo karong Huwebes nya inig Kamayo 1 mag-mass wedding ta dinhi. Mga 65 na to ka mga pairs ang atong na lista ambot og maka-comply ba sila gid tanan. Kanang nagpuyo-puyo giharian sad na sa garbo, pagka-materialistic o kaulag. Kanang kaulag, lust, mauna siya opposite sa gugma. Ang gigamit ni Kristo, gugma, dili gana, dili kaulag. Pero daghan karon sa atong mga naghigugmaay kuno nga babae ug lalaki, usahay pa gani, lalaki ug lalaki, usahay babae ug babae, pari ug ana, kaulag ang gigamit nya ang ilang gamit-gamiton nga pulong love. Ang gugma mga igsoon mao ang Ginoo, dili pwedeng parisan og sala. Mo nang maningkamot ta pagpakasal aning mga nagpuyo-puyo or civilly married kay ngano man gitakupan pa mos kangit-ngit sa sala. Wa kakita nga ang inyo dayng gipadulngan mao ang kalayo nga walay katapusan sa impierno. Sige mong pangwarta, sige mong hipos anang kwarta, siging pa-check ups doktor, siging inom anang mga vitamins aron kunuhay mabuhi, pero patay na di ay ang inyong kalag. Wa mo kakita ana. Kamong nagpuyo-puyo or civilly married, kamong ga same-sex union, wa mo kakita ana. Ang inyo rin yung nakita, basta happy me, peaceful me, successful me in this world. Pero timan ibaya, anytime, pwede kang mamatay. Wa gani siguro, ang nanimba karon di nakauli sa inyo. Ngano man ang naikross diha, inigdayon atong dulhog sa may arsilo. Wa mo kakita na? Nayatakan ra ba na atong pagprosesyo na itong daghan gaita? Nayatakan, natumba in taong cross, napatid-patiran kay dasok ang tao. Ngano man ang naikross diha? Kay kusga naay Station of the Cross naay namatay sa aksidente diha. Lingay mong tupad, inabasig ikay mo sunod. Ingna ba? Nganong nahitabo man na, niya nganong di man pwede nako og nimo. Nahitabo man na niya. Doon na siya yung mga plano siyang kinabuhi atong adlawa. Maubitang ni gawa siya, ni subay sa karsada, kinaa siya yung plano. Pero wala siya kibaw, dihara day siya kutob. Unya kung nagpuyo-puyo na, niya ang iyang plano, unya pag makakwarta. Asa man na padong, mao na gihalupan sa sala. Kanang nagdinumtanay karon nga wa gyud magtingganay, managsuon pa gyud. Gihalupan mo sa sala. Ana, ang atong mga politicians karon, kumusta man, wa halupi sa sala. Wa o gihalupan. Kusga. Ambot lang. Mao na ang ilas ang mga pangandoy mahimo usahing dili katuhuan. Karon nanagan sa politika, pulos-pulos kina sila nangamuyo natong mga Pilipinos. Kada usa nato gikas kinadatuan hangtod sa pinaka pobre nga butante, nangamuyo na sila. Saligi mi. Pero ang ilang kinabuhi gihalupan sa sala, sa pagkahingwarta,
sa pagkanang power tripping, kanang murag sila gyud maoy gamhanan, kanang ilang pagkasinahon, kanang ilang pagkamadinumtanon, kanang ilang pagkabakakon, kanang ilang pagkaulagan, kay dagko kay nagbudget. Ana, siging pamabay, siging panglaki, kanang ilang pagka-related aning mga smuggling o uban pa. Maunay naghalop nila ang ilang mga kinabuhi, dili kasaligan, mungit-ngit. Ngit-ngit ba? Kinsa maroy hayag nga mga butan kanang kandidato naa sa Team Marcos o Team Duterte? Ay lamog tubag, pamalandong. Sa inyo bang tanaw, kinsa nagdaan nilag kahayag? Kaning naas taga Team Marcos o Team Duterte? Kaya mo na sila ro'y dagkong mga teams. Kana mga i-appeal sa na nato mga independente. Atong tanahon kinsay gahatag og kahayag. Pasabot ang ilang gisulti ba? Dunay dalang paglaom. Dili mo ingon ta. Nasa na, storya na sa. Nagsulti na, nasa, storya na sa. Nya pulor sa ba ni sila mga ambisyoso kayo? Gani nga mga duha ka team. Nawa ha? Ang Team Marcos, ang ilang i-publish, kinahanglan sa Senado, inigresulta sa eleksyon, 12-0. Pasabot, ang tanan nilang kandidato, musod, 0 ang kontra. 12-0, mo na ilang advokasya. Dirisan sa Pikas, sa kang Duterte, wa man na siya ron kaabot og 12 ang ilang kanang kandidato. Murag napo raman ang naslang team, ilas ang gitawag og straight Duterte. Duterte. O mo na ila isigig sulti yun. Duterte. Ano sila? Ang dito sa Pikas 12-0. 12-0. Ang kalisang Pikas, Duterte. Lingyay mong tupad. Ihonghong lang. Kaya basig mura kag nangumpanya. Ing na asa man ka ni salig anak. Hain may imo anang sundon. Karing Duterte o karing 12-0. Kamu na'y bahala. Pero mga makasasala ni sila, maghatag ra na sila og kangit-ngit sa atong nasod, sa atong kinabuhi. Mao na nining atong pagsaulog sa Easter Sunday, magampo ta nga ila na unta nang i-remove, ligid ang bato, ang sala nga naghalop. Apil na sad mong nanimba, apil na ning nagwali. Isig na tag-abli sa atong mga bato para musod ang kahayag ngadto sa atong kinabuhi. Mao bitang nakita na nila dito ang panapton nga lino, kay nawagtang naman ang alih. Nisod ang kahayag dito sod sa lubnganan. Apan ang nakawagtang di ay sa bato, mao kadtong putos sa panapton nga lino o sa usa pa ka panapton nga mao ang lawas ni Kristo. Nisod si Kristo ngadto nga way sala. Mao na ang lubnganan ni give up. Di siya ka-contain ni Kristo. Kay ang katong lubnganan para mantos mga makasasala. Nisod man ang way sala, nabungkag ang bato or ang lubnganan na abli kay di siya kasustiner pagkip og way sala. Okay, kamong mga asawa, mo give up na mo sa inyong bana? Mo give up mo? Kamong mga bana, na plano na mo nga mo give up mo sa inyong asawa, mao nang na-approve na ang divorce, mga sad-an mo. Kanang mo give up sa commitment, sad-ana. Kanang mo sustenir sama ni Hesus hangtod sa kamatayon, mao nay way sala, mao nay mabanhaw. Sa ato pa di ay aron maabli ang mga bato, ang mga sala sa atong kinabuhi, stick to your commitment. Asawa, pagpakaasawa sa imong bana, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, hangtod ka mamatay. Mausad ang bana. Ang pari sad, ang akong commitment
ngagikan dinhi hangtod ko mamatay magpabilin kong poor, celibate, and obedient to the superior. Muna mong vow, poverty, chastity, obedience. Bahala magkasamad-samad, magkaluha-luha, maghilak-hilak, padayonon na nako. Mao na sanay commitment. Anha diya mawagtang atong sala. Ang ato sa mga politisyan, mga senador, mga congressmen, kinahanglan representatives mo sa mga tao, dili representative sa inyong gipaboran nga leader or sa inyong kaugalingon. Tigbantay kuno ang kongreso sa atong kwarta sa nasod. Mga kuan na sila, sana watchers of the purse, o sa tawagan na nila. Watchers of the purse. Caretaker of the purse ba na? Wa ko kibaw kung sa Twitter man na. Bantayin na ninyo. Ayaw na siging gasto niya, siging utang, wa ta kibaw hain padong. Stick to it. Mga empleyado ning mga tawhana sa atong katawhan, ato ni silang empleyado. Stick to your being employees of the country, of the Filipino people. Kamo mga naglingkod sa gobyerno. Dili kay kamo na hinuon mo empleyado namo nga magsigi na mighangad diha ninyo, magsigi tunnels kamo tagai taon mig ayuda. Kaluoy sa imong employer, imo namang gipagutman, di naman imo tagaag budget pado ngadto sa ospital, isiro naman nimo. Ang mga budget para sa eskwelahan nga narabaroy di sikat nga sa tong principal nga gipahubo ang tugas mga estudyante, ni react sad ang usa ka maestro na karon perting sikata. Kamo na lay paminaw ana, gipahubo man og tuga, mura magsakristan nga gipahubo ang kanang kuan. Sugot ka dong, hubo ko na nimo dong. Tungod na kay dili na sila alagad, ang ilang tan-aw sila na maoy power. Mao nang ang atong legislative, ang atong judiciary, ang atong executive, mga empleyado ni nato sa atong nasod, they are supposed to do their duties to take care of the country. Dili kay to destroy our country. Pero harian na ni sila sa sala, mabutaan na ni sila, ngit-ngit na, mura na sila naasod sa lugnanan, magkabuang na ni sila buhat, nga wa na'y klaro. Muna kanang mga wa na'y klaro, di na nato butaran, mupili tag na ay klarong baruganan, di nang nagsigig paling-paling. Ana.